Mga advice nga wala nako na-apply sa akong kagalingon nga iha pa nako na-realize nga natigulang nako. Number 1 kay pangita jog part-time job kay ngano kung dalaga man gud ka bay nindot jud kay nang naa kay kaugalingong kwarta nimo kay ingkasog ka nang gusto ka maglaag-laag uban sa imong mga barkada di na kay makuot bitaw. Lain po kay kung magpalibre ka sila mag ulaw sad no. Number 2 kay kanang kuan. Ayaw isaba-saba imong mga sekreto kay ngano kung mag-away mo anang gisabaan nimo pwede na siya mahimong weapon against you. Number 3 kay ayaw sa mo pagseryoso ng uyab samot nag-eskwela pa mo ayaw jud kay ngano makaguba gyud na sa inyo ang kuan. Sa inyong mga pangandoy sa kinabuhi. Tinuod gyud na siya. Kay ngano kanang uyab imo na makatabang sa imo. Katabang ra nagduot. Number 4 kay ang kuna imong mga sipyat og make yourself a better person.